Dili na dito tama ang ilang gibuhat. Kailangan na ako ni Maxionan, pero dili na ako kaya na ako ra isa. Excuse me, ako si Shara. Kapilata ka nakita diri nga sige pamutulog ka hoy. Nga naman yung ginabuhat? Kabalo ba ka na illegal na imong ginabuhat o pwede ka makulong ana? Miss, pasensya na dyan yung taon miss ha. Kayo, maura dyan yung taon yung panginabuhit diri. Kining mga hoy. Pwede di ka matabangan. Naamay way nga, pwede ka makakwarta. Pero di lang unta sa ani na paraan. Unta pod, kung mamutulog ka o kahoy, kulyanin mo kay luwi kayo ang mga hayop diri. Naaot ako i-offer. Kaya nakita magud na ako nga dili na maadlok pa mga tao mamutulog kawi diri a. Medyo alarmin na siya kay gamay na lang kayo ang mga punuan diri and dili na ta makakita og agila and uban pang klase-klaseng mga hayop. Oh, unya, unsa man sida siya, miss? Nangita ko og mga kauban na tabangan ko protektahan ang mga hayop og mga punuan diri a. Kabalo ko na dili kay ang anak na pagkatao og pwede pa mabag-o ang inyong kapalaran. Basta buhata lang kung unsay tama. Hello, miss. Murag sweeto lagi ka diri na lugar. Ako di si Shara. Na ako diri para mag-document sa mga nahitabo, sa mga hayop, o sa mga punuan. Ako si Shelo. Gikan ko sa katatulong komunidad. Diri na minagpuyo, pila ng katuwi. Mag-isa na niya sa among responsibilidad ng pangalagaan ni diri. Gamay na lang ang tao nga pareha sa imuha, miss. Grateful ko nga nakita ta ka diri. Ang mga punuan o mga hayop, parte na ni sila sa among kinabuhi ng tradisyon. Among kinabuhi na kadepende ra diri a. Pero kabalo ka sa panahon karon bisod makaayo kay daghan kaayong mga abusado. Ikaw, nagunsa ka diri? Unsa imong ginabuhat o unsay plano nimo? Na ako diri kay nakita na ko mismo na ang mga tao dili na jud sila maadlok mamudulog mga kahoy ug manakop og mga hayop. Maong nag-decide ko na i-document ang mga panghitabo diri para maaksyonan. Mao ba? Pwede ti kaubanan sa imong plano. Unsay pwede na ako matabang? Dugay na kung gapangitag taon na kagaya nimo na pwede makatabang sa among komunidad.
kailangan na tuligin ang usaha. Dili na ni maayo ang ilang gibuhat. Dapat na atay buhaton. Pangidyo mo kay magamit jud ni para maaksyonan. Guys, kadoog ba ito? Huwag dito sa pitas, namutin nasad sila. Tara, puno mo po, tara. Tara. Guys, tara. Plano ni mo? Napiya takabalungot sila kadagan dito. Dito pwede basta-basta muat ko na lang dito. Nabuhi ang itong mga hayop. So, ingani guys, magplano sa tagtarong. Tanawagod sila, daghan gigi sila o niya gamay rata. Ang mabuhat sa nato sa pagkakaroon kay bidyohan ilang binuhatan. Pagbaya takay ilaani nila. Delikado. Uy, si Kapitan na. Si Kapitan. Tanawan ninyong mga hawla. Puno kayo mga hayop. Dili ni maayo. Ganun naaman siya dira. Nagunsa siya dira. Ganun ka-transaction man niya mga ngahoy. Guys, okay na. Nanadyo tayo ebidensya. Pero, saan may sunod buhato na to? Layo pa ta. Kailangan nato ni ilantad ang kaning mga ilang binuhatan, kaning mga ebidensya, magamit nato ni. Kailangan makabalo ang mga otoridad ani. Ipadala nato ni sa DNR or sa mayor, dapat makita nila ni. Pero mag-amping po na kita kung mga taas sila posisyon. Barangay captain, mga mangangahoy, o gang ibang pa nila mga kauban. Kuhaan ako ni Kapi. Ipadala nako ni sa mga taong masaligan. Kung naamin may tabo sa ato ah, sigurado ay ma-safe ang mga ebidensya. Tama agad na, Sheriff. Kailangan sa nato makigstorya sa mga environmental organizations nga naay mga resources o impluensya. Mutabang din sila sa ato ang mamalantad ni. Ug ang mga hayop, dili dapat nato sila kalimtan. Mangita jud tag pamaagi para mabuyan sila ug makabalik sa kagubatan. Mas safe kung ato ang mga ebidensya isend via email sa DNR, mas okay na ni kay dili na nato ni moadto sa ilang opisina. Siguraduha lang jud ha, nga i-encrypt ang mga file kay dili jud pwede may bala na itong mga email. Kailangan sa nato magsulat og message about aning sitwasyon og importansya aning ebidensya. Dapat himo na ito nga murag importante jud siya. Gi-attach na nako ang mga file og ebidensya karon pero madugi ta sa pag-upload tungod sa atong location. Pero mag-start na ko. Pagkahuman mo mag-send sa email, sigurado lang siya na i-delete mo mga ebidensya kay bawal ito magbili ng mga digital footprint. Guys, nag-reply na! Mag-imbestiga na daw sila. Naanadyo tayo progreso o mabayluan na nga ito ang mga pagpaningkamot. Pero guys, dili ta dapat magpabaya. Dapat andam ka sa posibleng nga mahitabo. Oo, oh, Jude. Maghulat na lang dito ninyo. Maayong adlaw mga kaigsuunan. Ako si Kyla Francisco, ugmauni ang atong mga gibahin alang sa atong tanyagang balita. Sa usa ka maanindot nga kahigayunan, nahibal-an na nga napahamtang ang mga ilegal na mga ngahoy nga nagdala og pampawasak sa atong kakahuyan. Ang leader sa Maong Sindikato, walay lain kundili ang barangay captain sa Maong lugar, ang Maong Kapitan na ilhing nga si Charles Cantomayor. Dili malikayan ang mga binuhatan sa Maong grupo o ang ilang plano sa pagpamolekta o pagbiyahe sa mga hayop. Sa usa ka operasyon sa kapulisan o mga otoridad sa kagamahanan, naharang ang ilang sakyanan nga naay sulod ang mga hawla. Ang mga sulod, nagkandai ang iyang mga hayop, nagplano gini nga ibaligya sa mga merkado.
ang mga kapulisan ug mga awtoridad sa kagamhanan mipahigayon ug maayo nga koordinasyon aron mapahamtang ang mga binuhatan sa mga ilegal nga mangangahoy. Usa ka higayon alang sa kalikupan o kabuntagon ang nahitabo karon. Gihimo nila kini aron maprotektahan ang atong mga kakahuyan ug mga kinabuhi nga anaa dinha. Sa kini nga panghitabo, kita naglaom nga makabot pa nato ang pag-amoma sa atong kakahuyan sa kahapsay ug kahayahay sa atong kagubatan. Dakong pasalamat sa tanan mga nag-ambit sa pagsuporta alang sa tanan. Ang pag-amping sa kagubatan ug kahayupan usa ka maanyag nga tukma sa pagtagad sa kalikasan. Kining upat ka kabatan-unan nagpakita kanato nga kini dili lamang responsibilidad kundili usa usab ka inspirasyon sa atong tanan alang sa hinabing kahayag sa kinaiyahan. Kahit habang panahon, puso'y maghihintay.